Mezcla, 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 mezcla. Tinitigasan na naman ako sa iyong ganda. Dahil sa iyong ganda, ako'y napatanga. Mayor? May, nara mayor? So, mayor, oy, may buntag ni mo dihan, no? Pagmata na ko buntag ba? Tandog na pud akong hubon. Sakit na kayo akong hubon sa tinuod lang. Diyos ko. Manawagan ko sa among mayor. Manawagan ko. Murag dili na gini madala og kuan kanang dili na ni siya madala og ayaw kahadlo, kabalaka lang. Lord. Mayor, gusto pa ba ya mi mamauli sa among lugar? Gusto pa namo makita among pamilya. Gusto pa namo makita akong mga anak. Diyos ko, Lord. Napa ko'y paligid sa lumpia. Napa ko'y paligid. Napa ko'y ipakaon og lumpia nga puthaw. Mayor. Ka-mother father, nabagi kayo aning panghitabo sa atong kalibutan, labi na sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Napuno na gid ang akong news feed, napuno na pagmata na akong buntag. Dili na jud ni madala og kalma lang kay tsuraan ta. Aw, este sayo. Kalma lang. Kalma lang mo kay gamay pang nangamatay, dili ta mag-lockdown. Hoy, Diyos ko, Lord. Hilamin taw ng kasing-kasing sa among mayor, Lord. Hilamin taw, Lord. Hilamin taw ng kasing-kasing ug ang panghunahuna sa among amahan sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Diyos ko, Lord. Unya magpabalita pang kini po uban bitaw nga mga news, no, magbalita sila syutay na ang pasyente, positive pa gid sa virus. Unsa ang pagka-aware anas katawhan, may pa magpabukal mo palwa sa lubi. Diyos ko. Mayor, napaka eh, Diyos ko. Unya ang pinakasad karon sa pangitabo sa Cagayan de Oro, nag-open og mall, nag-open og mall. Ala ka, gahikog mo? Ha, gahikog mo, ginahinay ninyo syutay ang inyong kaugalingon. Diyos ko, Lord. Unsaon na lang tong mga walay uyab, nga wa pa katilaw og langit. Unsaon na lang tong mga byuda, byuda. Aw, joke, Diyos lang. Bitaw, joke lang, unsaon na lang tong mga single mom nga nangita pa taon sa ilang Romeo, Juliet, Jumber na Kimberly, bitaw, Diyos lang. People stay in Cagayan, Cagayan, Jumbernix, in the middle of the city, the Jumbernick Kimberly. I love this place, I love this place. Mga matay na gid mong tanan diha. Mo, kamo na lang gay adjust, guys, kamo na paglikay. Bitaw kanang makasad baya, no, kanang makaingon na lang jud ta og kanang pagkamala sa Cagayan de Oro nga matawag nato nga nakaamahan sa dakbayan nga walay pagkapana sa iyang katawhan. Diyos ko, manawagan manawagan na lang gyud ko sa mga katawhan, sa mga kababayan ako diya sa Cagayan de Oro, kanang kamo nay adjust, kamo nay adjust, iya-iya na lang mo paningkamot, isave ninyo inyong kaugalingon, isave ninyo inyong pamilya, ayaw na mog salig ug ubanan ninyo sa inyong pag-ampo, pag-ampo jud kanunay kay dili ta pasagdan ni Papa God. Ana na lang jud, guys. Walay mga suko ani nga video na kuha kay kani siya base ra pud ni sa mga kabasahan. Just lang. Thanks for watching, guys. Mayor, papaulia sa intawon ni Mayor sa pag ayaw intawon, ayaw paghinayanga ang income, ayaw paghinayanga ang ekonomiya. Diyos ko, ang importante mabuhi tang tanan. Diyos ko, Lord. Sayaw na taday. Kauban si DJ Ernie. Walok jud perme.